Nya bag-o ta mag-start sa atong vlog, mga G sa ta ginagmay no para di ta maparehas ani ba. Mga G sa ta. Unya salamat kayo sa inyo mga suporta mga idol ha. Kay tungod ninyo no, murag na inspire ko mag-vlog, ma-voice over. Di ba nindot kayo? Kaya shout out din ni Idol. Tanawa si Idol ha. Ako i-flex ha. Shout out kay Idol. Shout out ni Model Bogs Riders TV. Shout out ni Model ha. Salamat kayo sa pagtanaw sa atong vlog dol niya. Sa katong mga gustong magpa-shout out dira, comment lang mag-shout out ha. Kay i-shout out ta mo sa sunod na to nga vlog, sunod na to nga video. Nya kung gusto mo, paki-share, like naman dyan at paka-follow naman dyan mga lods. Sana all mga lods. So, start na ta no, marag sayo-sayo ta ginagmay kay enjoy man atong moment pero mao lagi ni naalagi tay mga dagko nga mga sakyanan nga masugat diri. Relax lang ko tagod. Ana man ang kinabuhi di ba? Napay mga dagko, mapay mga mga kanter mga dagko kayo ron nya. Diskarte lang na gamay sa daan ron kay tungod sa ka-traffic daghan na kayong sakyanan, mga diskarte na lang ta. Suot-suot na lang ta nya hinahinay ta kay makabangga ya ta. Di ba? Diskartean na to. Lusot. Sus, hadlok ka man. Oy, ngan mahadlok ka man, dapat mulusot ka kay malit na ka. O mao siya. Diskartean na to ginagmay sunod-sunod ra ta nila kung asa na sila padung. Kay kung asa sila mulusot sa ta kay kung masud na sila masud sa ta. Na ba? Mindset ba? Mindset. Maor na siyang teknik kung magbiyahe ka, kung magmotor ka. Sunod ra ka na mga motor nga mga kamote. Kay kamote man sad ka. Ayaw sad. Mana kay lusot-lusot ra ta ginagmay no. Ana ba? Diba? Nindot kayo, marag mapadali na gamay atong pagbiyahe. Kayo ang biyahe sa SRP no ka white traffic ay kanindot pero naalan jud tay nakita ano nga atong inspiration. Atong inspiration. Sus kanindot inspiration ra na no. Kay ngano man, kay wala man tay kwarta inspire lang na. Pero kung naay po, kung natay kwarta, inspire gihapon, uy, mapalit man ta nga, kinangalanon kita kwarta, yung mapalit na noon ta, sis, siguro ko tatanaw, good, inspire gani, tanaw rin na, sa pamandi, ay ba, ang ganindot kaya itong biyahe dari sa SRP, no, kay wadyo kay, traffic kayo, thank you kayo nga safety ta sa atong pagbiyahe nga wala jud tayo nang hitabo na dere no star pa lang gani traffic na gilibak na nakodaan kay baon na ko ana sa isyu kay gibidyo ra ni nakodaan kay baon na mo bus over ta una dere na parte ng trapika na unsa na ning danan ni napangay ta no star na parte ng trapika makalusot pa kataan ni makaabot pa katag 8:30 ani late na jud taan ni mga dong oy. Naunsa naman niyo, tanawar ko ng traffic dire pati tao dili na malakwan. Unya mao na ning siya gitawag no nga SRP na may konting traffic ay di ay traffic na may konting SRP. Traffic nyo kayo no na ay nako po makantal la taglolabayan ni kay para makalapos ta dayon. Ngano pa man kahanin no ngano kahanin na pa man ni mga dagko nga mga sakyanan no. Sayo kayo sila ng gawas, di ba? Wala pa man sila alas 8, alas 7. Kayo sayo mga mo ng gawas. Ay, dapat wala pa tamo ng gawas. Kita mo na mo, sus, galoy kayo. Pero okay lang, diskartian na na to. Tano, diskartian na to nga mulapos-lapos ta dira. Di ba? Sus, lapos-lapusan na tanay. Dapat may ginahinay kay daghan kayo sakyan na atay motor sa kilid. Hinahinay lang tao kay man disgrasya ta kapoy kayo si gasto diri gasto dito na wa pagani tay kwarta pagastoon pa jud ta kahalok beya mo na maginahinay pero basta mga gitag SRP no pero grabe ni sa kining trapika klaro na kinidahan nga nay bangga sa unahan or nay na disgrasya sa unahan or nay naguban sa unahan maor generason ngano mag-traffic ang SRP kay nay nagbangga na disgrasya na naguban sa panadira sus maoro jud na siya dira dong kay di jud na siya mag-traffic dira kung way nahitabo grabe king traffic gikan sa Nostar padong diri sa SRP padong na si Silix grabe ang traffic dira sus galiso na gurmig so diri sus dahan-dahan lang kanta ni Sarah God, Sarah Hironimo, dahan-dahan lang, kanta ng Sarah Hironimo di ay, nabulol na kadong,
Di mo nakanta ni Sarah Geronimo. Sarah Geronimo. Di nakanta ni Sarah Geronimo. Pataka man lang ka. Man hinahinay lang ka dara no kay. Malapos-lapos kaya sa ito ni mo dira pag jet plane na lang. Botangin nagpako imong motor do para malupad ra ka dong ha. Sunod para madali ka botangin nagpako para dali ra ka maabot, di ba? Why 10 minutes abot na kasi mong trabahoan. Why traffic best? Why traffic taas oy. Kaya nga no, nakita ni kay groplano nga na traffic. Mara na salida dong. Nya mo to diri unahan dong no, diri ditong disgrasya no nga atong napakita ganina no. Pero mao ganina dapat ta maginahinay kay kung di ta maginahinay tanawa dara si kuya sus nahagba jud taon si kuya. Sus ka kuya. Naunsa ka to no, unsa kay sitwasyon na to nganong nainato ko to si kuya no nga nahagba. Si bakko sa taon ay palayo. Nya kana lang sa dong ha. Salamat kayo.